back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Ano na ta kay gabi na? Imok! Imok! Oh, uy! Imok tabang! Tabang! Ato sa barangay, pangitapang nang. Ano ari man kanamo hanga kaaway man ta. Tabagi ko ninyo! Si Paeng nasudlan og demonyo! Ha? Nahadlok ko, Imok! Huwag ko kay bagon sa akong buhaton! Kadyot. Ngano nakaingon man ka nga nasudlan sig demonyo? Nang, ato simbahan ka, ayaw ari na mo. Shh, babay. Ha, don't ha, ay pagilana. Na? Kabals ka ini niya kuya? Hindi ko man. Kontrahan na gyapon ta. Dili na tamo kontrahon, Buboy. dili. Tabangi lang yun si Paeng. Sige na, malooy mo. Sure ka? Sure, Buboy. Promise. Imok, sige na, Imok. Tabangi na si Paeng. Oy, basig adik-adik na spaing manang. Manuwag na latag pulis. Ay, uwa man ko na mag-adik-adik si Paeng, God. Huwag ka na siguro man ka. Bitaw. Wala na siya mag-adik-adik. Nasudlan lagi na siya demonyo. Pare, lagi makatabang anan niya nang. Kuyugan ka na namo sa simbahan. Oo, Nyabi. O niyang mamatay na nas Paeng inigbalik na to. Tambali na lang kuya, oy. Saba kayo. Unsa? Imok, sige na intahon, Imok. Uy, tambali na intahon sa Paeng. Gusto, makaayo man di kag napanuwayan, no? Sige na, Imok. Nakadungog man ko atong doon na kay giayo nga napanuwayan, Imok. Ato, anas Paeng, maluoy ka. O niya nang, kumo man ni kuya nang ka papahawa sa panuway. Nya, okay ra kang sukmago ni kuya sa paeng. Ay, manawag sa tagbarangay, be. Mga nawag sa tagbarangay. Kuha to. Boy, kuha nga akong cellphone, boy. Ayaw na lang, Imok. Ay na lang, emergency ni. Ato, anas Paeng. Musagot ako nga imo siyang subagon. Sige na, bisag imo pa siyang kulatahon. Basta kay maayo lang yun siya. Kini kuya, makabawas na tanila ini. Si Mama, siya itong disagit kanina. Hagis-hagis ka man. Siyempre, nahadlok yung tao ng atong inahan. Angay! Napuno na magkuni mo! Di magkuni bulungan! Muhilom na unta ka, aron makapahuway na ko! Hoy, Paeng, ha? Ay, kuging na, Pasalamat ka gani nga, ni ako nga imong konsensya. Naidaghang tao nga walay mga konsensya. At least ikaw doon na pa. Di pa ka hopeless. So magpasalamat pa ko nimo, ha? Oo. Angay gyud kang magpasalamat nako. Manood na ta, Imok. Maghinay-hinay lang ta kay tingalig makabantay siya. Kadyot sanang. Magsabot sa ta. Uy, unsa man? Kining. Boy. Dol diri, boy. Kay apel ka ini, boy. Adi ko ari lang ko. Ha? Palayo lang ko ninyo, di lang ko ari lang ko diri. Kamo mang duha ni nang Isabel ang mugunit ti Paeng. Aron nga may street gyud ang akong pagsukmag niya. Lisod man kon ato ning angon. Oo, di sa. Birahan ta na lagi ni. Oh, sige. Kami nang sabil ang munggulit ni Paeng. Oh. Awa nang ha. Ganang buntag. Gibugno pa ko nimog maayo samtang ikulata kong Paeng. Hunya karon, magpartner nita para kulatahon si Paeng, ha? Ay, tambal man na iyang kumo, God. Dili man na unsang kulataha. Ayuhon man niyas Paeng. Oo, ode. So, okay. Ani ni. Klaro na to. Idik atubang ni Paeng nato, kupti dayon ninyong duha. Unya? Kanang di gid siya makabuhi kung mulugnot. Ug dayon, ako siyang istritan. Oh, okay. Wagin si Mama din ni Soda. Nigawas gid dito siya. Wa pa lang ka mga hagis-hagis. Di unta di mahitabo. O masud kayo kagut. Ay kung inang ha? Naanasag ka. Naanasag ka, anak. Init kay mong
Ay good na yun pagsuko-suko, paing. Apasa tos mama, kay tingalig asa na to. Gabi inarbang dako. Kay ba ako? Ay, kutik sari! Kay ba ako? Ma! Dasmag, Boboy! Huwag na! Mama! What's ako ni? Pahawa, panuway! Uy! Ha? Mga ano man ni ma? Guliti! Sabay pasabutan niyo! Hoy! Tingali, makabuhay siya ng gulitin araw nga! Gulitin mo, masumbagkan ka! Ay, kulatahan na lang na imok! Kulatahan na lang para sigurado! Sige na! Rapid! Harap! Ay! Naunsa ka ba? Anong imo mo kong ipakulata, ma? Taon sa doy. Usam kang klase yas pagkainahan. Ay, nak, paing. Pasensya na gid kaayo ka, nak, ha? Unsaon ka emergency manggod ang nahitabo nimo? Wa naman ko'y oras mo atos barangay o sa simbahan. Tingaling mapatay na unya kas demonyo. Saan mamatay sa demonyo? Ma! Kapit na kayo kung mamatay sa kumo ni Imok. Patay sa demonyo. Ay, Sakit na, mami. Sakit kayo kong kalawasan. sige lang. Agwantaha lang na. Bawa ra lagi na ugma. Ay, katog na lang aron makapahuway ka. Tog. Sa ano ko pagkatog, eh. Sakit lagi kaya akong lawas. Ay, mawa ra lagi na ugma inigmata nimo. Sagrado ang kumo ni Imok paing. Makapalagpot nig demonyo. Ma! Wa lagi ko mademonyo, he? Ay, hina po sigsaba na. Katog na. Sige na. Usa ko lagi na ko pagkatog? Apayo nga imong mata. Lawgawar madlawa kuya sa. Liman ka. Pagabuntag. Gulata ko nila. Unya pagkagabi eh. Ikaw sa gulatang paing. Iya ba yung mama nagsugo? Haskang. Naluoy ba ikaw ng sabil, boy? Ha? Unsa? Nakahinomdom lang siya noon ko ni anhing mama. Oh. Makalagot man gina sinang sabil, no? Pero naluoy gi ko niya ganina, eh. Inahan gid siya nga buhaton ang tanan para sa anak. Oo. Kaya iya manggiton ang iyang garbo o nangayo isang tabang nimo. Maman to hinungdan. Nga, wala ko siya balibare. Bisan ako kuya. Saludo sa kong nasabilan ng bahina. Nawagtang ko dahil akong kalagot niya. Lagi? Nakafeel gi ko siya kay ngawa siyang anak. Pero, nagkakulat na dyan ang paing kuya. Ay, bitaw. Tulat ako yan ah. Nagkabawas na bitota. Maayo pang pagkahinanok ti paing. Dili na lang una nako si pukawon aron na makapahuway gyud. Andam naman ang iyang pagkaon. Ako na lang ning initon unya kun mumata na siya. Anong naingon adto man ka si paing gabi? May na lang nitabang rasad nako si Imok taon. Pastilan. Maahat man gyud kog minaayo ani nila ba. Pero sige na lang. Ang importante nga okay na akong anak. Pagkambal mi, Ibo! Pagkambal mi! Lingkod lang mo ha, lingkod lang. Ako rin mo dool ninyo. Makadawat lagi mong tanan og kalamay. Ayaw lang magkablaka. Labi na ka na si Idol B, makadawat na. Huwat lang diha ha. Boboy! Di pa ko'y dangalain. Gipahatag naman lang sa ni Mama ang paraunta iyang ipadasa ni Gross. Ayaw rin ipabayri ni Imok. Sure ka biya? Sige, salamat kay ha. Asa di ay si Imok? Nag-English pa. Boboy! Oy, nang! Uy, ano mo na? Nakadungog man kong nanghatag mo kalamay sa mga tao. Nidali kog dagan sa bakery. Ipalit kog paan para iparis nila sa kalamay. Iapil na lang nigpanghatag. Ha? Sige, salamat ka na ha. Salamat kayo. Salamat yung kayo. Uy, hala. Nagmatanas pa ing buboy. Ato na ko! Amping nang! Boboy?
Anyari! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!